Mayong adlaw mga ka-dear friends, kinino usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya tagatag kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe. And again, sa mga wala pa maka-subscribe, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga ato ang pagbasahon. And of course, ay sa mga kalimot sa mga nangita sa mga daan-daanan nato nga mga istorya nga wala na ninyo makit inining channel, pwede na ninyo ma-search dito sa Katabi with Ate Gems. Again, ay kalimot ha, i-search lang ninyo Katabi with Ate Gems or i-check ninyo ang video description below. And katong ginahasan magpadasil ng mga suwat, pwede nyo na ipada sa papajoesuperb@gmail.com. And again, pwede na sa ninyo makakita ang itong email ad sa itong video description. Okay? So, karong adlaw, nagsingabot na ang Pasko. So may wish ninyo. I'm sure na kayo mga wish na gusto ninyong matuman. And of course, di na ito malikayan nga ato ang gusto. Siyempre, madungag-dungagan ang ato ang kita. Kaya kang kayo tang gastoon o medyo mahal na ang palaliton karon. Anyways, kana nga mga blessings maabot ra gyud na nato. Puhon, hinahinayan lang in God's time. Arita sa tong istorya. Disclaimer lang, supposed to be dilitan ako ni basahon nga istorya because I don't want nga murag madaot na noon ang istorya sa tuang unang sender. And I realize nga this is my job, ako ning trabaho, akong basahon. Kaya wa man sa ko'y nakita nga kapasikaran nga ang iyang claim kay mao nga to ang sender. Di man gud nato malikayan nga sa atong kinabuhi doon yung mga sulagma kay ba o naatol sa laing pulong pa nga magkapariho ang istorya. It could be dili totally nga magkapariho pero doon yung mga pangitabo nga murba og mayong tampunga nga pariho-pariho ang mga karakter, pariho-pariho ang mga sirkumstansya, pero dili di ay mao ang mga tao. Samar sa nasod dagway na to, naikapregnawang na to, pero ang magtuwang uban nga ikaw to, pero kung ilahang tutukan pagayo dili di ikaw. So, I hope nga di sad nato i-judge kini ato ang sender, and of course dili sad nato i-judge ang previous sender nato nga mao'y gibasihan niya nga basin og siya. So dito maglangay og ato nang basahon diri lang sa to ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa gikaingon ko na, doon ay mga butang nga sulagma, gatuta og kita, pero di ay. Sama ra na siya sa makita o mabasa ninyo sa mga post sa social media nga mga patama, nga gatuo ka nga ikaw mo'y gipadungdungog. Pero kung dili na ikaw, nganong imo mang sawon, nganong imo mang angkunon nga ikay gipadungdungog, nagpamatuod lang ka na nga basin, doon na sa tay guilt, nga nagpamatuod nga kita na. So karong adlaw, atong basahon ang suwat sugilanon nga pinada ni Agnes. Dear Papa Joe, may adlaw nimo ug sa imong mga viewers sa imong YouTube channel. Di ko si Tara. Remember? Di ko si Tara katong naa sa istorya ni Dudes. Pero naintriga lang ko kay gikan sa ko og Taiwan. Og naripatod ko kay namabdos ko. Nabuntis, Papa Joe. Sa di pa na kusugdan ng tanan, ako di ay si Agnes, nga taga Bantayan Island. Wa ko masayod og gituyo ba to ni Dudes nga usbo ng lugar, pero sa istorya niya, mura magud og ako ang iyahang giigo. Basin tuod og nag-overthink lang ko tungod sa ko ang sitwasyon nga nahitabo karon. Basin lang og susama lang ang nahitabo namo. Year 2008, nilarga ko og Taiwan para mo trabaho. Tungod sa kalisod namo sa mong pagpuyo dito sa Midilien. Nilarga ko og Taiwan para musud isip usa ka factory worker. Giantos ko lang kato bala og layo kay kinahanglan gyud nako nga makita og kwarta. Kaya daghan pa ko mga igsuon
nga gibuhi. Unsaon man sa ning ako mga ginikanan gud, ug ubang mga ginikanan nga di maghunahuna unsay dangatan sa ilahang mga anak. Usbon ko, di ko musulti nga ako to ang babay nga tara sa istorya ni Dudes ha. Klarohon lang ako. Pero di malikayan nga makaingon ko nga ako kay naagi susama nga panghitabo namo didto pa ko sa Taiwan niadto. Disclaimer lang, kamulay mag-igo. Si Papa Manggod dito nagtrabaho sa Sentral, sa Medellin, kanang galingan og tubo. Tapasero siya og si Mama usab, nara sa balay, pero mutabang-tabang po siyang pananggi og mais kung ting harvest. Limami ka man nagigsuon og ako, aning bahina, high school na. Ang mga ginikanan taga Norte gyud, og nitabo lang nga naako diri sa Bantayan Island kay nakapalit man ko og gamay yuta, agi nako sa akong trabaho. Isa-isa gyud nako ang among kalisod, Papa Joe. Kay kung di pa tungod nini, dili unta ko mapugos og larga sa gawas ug ang ending napaangkan lang noon ko. Agnes, mudayon yung kaglarga day, nga kalayo naman ang atong lugara og basin og unsaon nung ka dito, basin og buhaton kang bitsin dito. Matod pa ni Mama, nga buhaton daw kong bitsin, kay mao magunay istorya sa una nga ang bitsin daw ginama sa bukog sa mga tao. Gitubag sa si Mama nga, "Oo ma, pero unya na og makahuman na ko og high school." Kay katong kong panahon na, Papa Joe, padung pa man ko mo graduate sa high school. Nganong di naman lang kamusod og isip katabang day. Kay naaman silang konsehal diaon nangita og yaya sa ilahang anak para duol lang taba kay mingahon ba amin nimo. Dungag pa sa akong inahan, Papa Joe, nga wa pa gani may tabo, nagluha-luha na ang iyahang mga mata. O dito ba ko nga, "Ma, kumusod ko og katabang, madugayan pagyud kayo nako nga mahawas ta mus kalisod. Di ko gusto mga mag-antos ako mga igsuon nga magtinuguhong lang taon ug magpangos og tubo para di gutman." Matod ko pa. Sa probinsya manggod, Papa Joe, di jud na ato malikayan. Labi na sa kalisod nga wala laing paingnan. Kung dunay bahaw, parisan lang og kamay, pabukalan, tinuguhong na. Usahay pagani, lami na para namo ang among makaon nga kanong mais bahugan ug mantika sa baboy. Solve na, Papa Joe. Solve na. Labi na og suaan namo ug gitawag namo og kaling. Kaling ang tawag sa buwad sa moa, Papa Joe. Ambot lang, wasa ko masayod og din siya gikan. Kaling ka tungod kay kalingawan. Taas-taas gyud ang among istorya sa akong mama, Papa Joe, diyang kaditlang nga nahiuli ang akong papa. Kinasamad ni sa iyahang pading. Ang pading, Papa Joe, mo na kanalapad kaayo nga mura og sundang nga mao'y gamiton para panghagbas og tubo. Lawom-lawom gyud, nakuyapan ko no siya sa daghang dugo nga niagas sa iyahang samad. Abi na mo og adto nga tay maalim ra dayon ang samad sa akong papa, pero ni grabe, nagka-infeksyon, nagkangrina. Nagkangrina man noon ang iyang samad ug dito pa namo nasuta nga diabetic di ay siya. Si Papa, mao di ay nga dugay maayo ang iyang samad. May nalang gani kay nadali na mo og papatambal dito sa usa ka government hospital diha gyud sa Sugbo. Ug wa gyud na mo kalikay nga magkautang-utang nami. Kay saon man, makagasto man gyud ta maski public, kay duha man mi ni Mama nga magpuli-puli og bantay ni Papa sa ospital kay gi-admit man gyud siya. Abi gyud na mo maputol gyud ang iyang ubos nga bahin siyang tiil tungod sa infeksyon. Ug may nalang gani kay natabang pagyud. Usay gyud ni siya sa hinungdan nganong porsigido jud ko nga makalarga sa laing nasod, particularly sa Taiwan. Samot na nga nami silingan nga mo'y nagsigig recruit na ako, Papa Joe. Papa Joe, pasensya na gyud og di maayo kining pagkasuwat ang akong tampo ha.
kaysa tinuod lang high school graduate ra jud ko. Ni-enroll lang ko og college og first sem para lang matawag ko og college level. Pila ra may istorya nibiya ko sa amo nga luhaan. Niadtong panahon na nang-apply ko para sa Taiwan. Dito usa ko nipuyo sa balay sa igsuon ni mama sa may Mandawi, sa may Paknaan. Samtang nag-process pa ko sa mga dokumento, sama sa passport o papilis isip usa ka OFW. Samtang na ako sa syudad, na mga panahon nga makaingon ko nga di na ko kayang biyaan ang akong pamilya. Kay wa ko masayod og unsay ugma nako didto sa laing nasod nga ako rang usa. Samtang na ako sa akong iyaan, di malikayan nga naidagan mga magpalipad hangin nga manguyab nako. O kasagaran, mga tricycle drivers dito. Nga usa pa, kahinungdan nga nung nakatigom ko og kwarta. Kay libre ko kada sakay nako, Papa Joe. Dahil nakasulti nako nga cute daw ko o gwapa, pero di mistisa. Sama atong babae nga gidescribe ni Dudes nga mistisa nga si Glenda. Pero tungod kay di sa ko magdugay dito ug mo nay rason nga naa ako dito para lang sa mga papilis, walay usa nila ang nakadama diri kanako. Dili sa ingon nga namili ko, Papa Joe. Pero ang panahon kay kusog kaayo manungog ug sa wa damhagan ni Papa Joe, naila-ila nako ang usa ka security guard sa usa ka mall dihang nag-follow up ko sa ako ang passport. Nasayod naman ta nga kasagaran sa mga guard nga na-assign sa mall kay may barugyod, tag-as og snappy kayo nga mo'y nakakuha sa kuang atensyon, Papa Joe. Giduol ko niya ug gibadlong nga di pwede mag-standby adto nga area. Pero sa mayong pagkasulti, napay pakapin nga pahiyom. Excuse me, gwapa. Miss, bawal ba magtambay diya kay maka-obstruct ka sa mga mangagi? Sulitan ako niya, Papa Joe, ni hangad o nitubag lang sa ko nga, mao ba di ay gwapo? Sorry ha, matod ko pa. Na may lingkuranan doon sa pultahan. Ato lang lingkod. O nisunod po ko niya, Papa Joe. Pila ra may istorya, nagpaila siya nako nga siya si Marvin nga taga Bohol. Daghan mig mga gibayluan nga mga topics niya itong panahuna, samtang naghuwat ko sa akong turno. Nagbayluay mi sa mong cellphone numbers ato nga time, gamit ang pinakakusgan na mo mga cellphone niya itong 3310 ato nga time. Mga pila ka adlaw nabalik ko dito para pagkuha sa akong passport. Ug nagkita na sa mini Marvin dito. Ug grabe kaayo siya nga nagpa-cute diri nako. Agnes, nakoy pangutanan nimo ba? Laagan lagi kay kano? Nasya ko siya pangutana, Papa Joe. Abi na kog seryoso siya kay kato nga time sakay-sakay bi ako sa tricycle ato nga time sa kong amigo nga admirer nako. Basin niya ako nakitaan. Moto nga nitubag po ko, Papa Joe, nga naman nakakita ka na ako nga nagsuroy-suroy. Dali sa siya nitubag, Papa Joe, nga waoy, tubag pa niya. Unya, nganong nakasulti man ka na ako nga laagan ko. Nismile siya nako og nitutog og ningon nga, kuhan manggod, nasaag manggod ka sa kong damgo gabi eh. Gikilig ko ato nga time, Papa Joe. Mabawar ba kay kong kalipay? Ug medyo ihaspog ko niya na. Sukad ato, sige na siyang tawagan nako. Ug sige na siyang panguyab. Ako siyang iprangkahan nga maglisod ko ug magkauyab mi kay lumargahay ba ako sa laing nasod. Pero nitubag siya nga okay daw niya ug andam daw siya nga mohuwat nako. Nagkauyab gami ni Marvin og niabot gyud ang time nga nihangyo na siya nga mulapa daw kuno ang leon sa karnero. Nibalibad ko. Og ningon nga basin og mumabdos ko, pero ningon siya nga dili. Ayaw ka balaka, ako'y bahala. Kay magsulob lang daw siya
og pangproteksyon. Siguro sa mga adult diya nakasabot na mo kung unsay buot na akong ipasabot nga magsulob siya og proteksyon. Amot ba og ignoy kay ko atong panahona kay mura mo kong na-hypnotize niya Papa Joe. Napasugot ko niya nga mukuyog niya sa ka lodge human sa iyahang duty. Murag gutom gyud kaayo ang leon Papa Joe kay hanggab man dayon nga murag nikaon og talaba sa liluan. Hapit gyud niya nga makalimti ang proteksyon nga iyang giingon Papa Joe. Tungod siguro sa iyahang nahagumang kalipay, muang murag nakalimot siya nga napa siya obligasyon nga angay niyang itaod. May gani kay ako siyang napahinumduman. Napahinumduman gyud nako og nahitabog gyud ang pagkabuak sa pakwan. Abi ko ba og happy ending nga mong istorya to ni Marvin Papa Joe? Pero sa akong tanaw, ni take advantage lang gyud siya nako. Kabalo siya nga di ko seryoso og dumargahay. Og tanaw siguro niya dali ra kay kumailad tungod kay taga-probinsya sagko. Kalit lang siya nga nabugnaw og busy na kuno kay siya. Wa na siya time nga makikita nako. Hangtod nga niabot na lang ang oras sa ako ang paglarga. Medyo gikulbaan og nakuyawan sa ko atong nga bahin Papa Joe. Basin og nasipyat siya, mao nga di siya mopakita nako. Kay nasayod siya nga wa siya makaproteksyon ato dayon. Basin gatuo siya nga mumabdos ko, mao nga naglikay-likay siya. Kay wa biya siya magsulob dayon og one piece ato. Again, Papa Joe, pila ra may istorya niabot ko sa Taiwan sa lugar nga katong gipang-mention gyud tanan atong dudes nga sender nga puno sa kulba basin og buntis ko. May lang gani kay naabtan ko sa akong binuwan nga dalaw. So trabaho na ko sa kumpanya nga akong gi-applyan. Kapoy ang trabaho kay lahi-lahi man ang shifting, pero okay ra. Kay kung may bakante ko, makachat man ko sa akong mga ginikanan o igsuon kay may social media naman ato. Pero ato ko manawag o chat sa silingan namo nga medyo may kaya ug naay cellphone. Hangtod nga nakasweldo ko, ug didto na nako ginahinayan og tuman ang akong pangandoy. Napalitan na nako sila si mama ug papa sa ilahang maintenance nga tambal. Mga gamit sa akong mga igsuon ug napalitan na sa nako og cellphone sila para magkatawagay mi o magka-chat mi. Hangtod sa sige na ko ukab sa Facebook, labi na og mingawon ko og laayan na kay ko sa ko ang day off, nisuway ko og sud og usa ka dating site, Papa Joe. Dini nga chapter sa akong life, makaingon ko nga, di ba ka ako ang gi-mention ani nga guy nga gitawag og dudes? Kay nakaila sila o kay naila-ila nako ang guy nga ang pangalan kay Victor nga na nag-work sa Korea. Nahimo gid ako siyang consistent nga chatmate. Kumpara sa uban kay mas gaan ang akong loob ngadto sa iyaha. Labi na nga Pinoy o taga Cebu na pod. Ang nakalahi lang sa istorya nila ni Dudes kay wa pa gyud siya nakakita sa akong mga ginikanan ug akong mga igsuon. Pero magkasinabot gyud mi kung pamilya na gani namo ang among hisgutan. Hangtod nga na-mention siya nako nga naaba ko no'y hiring sa Taiwan kay mag-end of contract na siya sa Korea. Ug timing sad nga na-hiring sa among company. Na-process man sad niya ang mga papers ug naabot gyud siya og Taiwan. Tinuod, lahi-lahi mig dorm niya to, pero duol ra. Sige kaingon ko na, di ko siguro nga ako ang gimin ato ni Dudes ha. Pero ambot ba nga nung susama man gyud ang dating diri nako. Kana magdungan mi og day off, mga to mi sa park, kundi dagan sa kayo mga Pilipino ang mga to dito manuroy. Sweet kay siya nako og sawada maha nanguyab siya nako. Nganong di man ako siya sugton nga kanindot ra nga nay magmahal nimo sa layong lugar. Ang uban gani dinhi pa nga mga minyo pa sa Pilipinas pero murag daga og mga ulitaw kung naa sa Taiwan. Gitawag na siya namo og for Taiwan only, Papa Joe. Hangtod nga nagkauyab mi. Grabe ang among ka-close kay
musod nami og mga hotel. Nga di sad kay tantong mahal-mahal. Kay mahal baya gyud diri. Labi na og human og bugno ang leon og karnero. Basta in love do kuno siya nako, Papa Joe. Kada human na mo og bugno mangaon mi. Ug iya na sa kong inon nga I love you. Na mga panahon nga manghuwam pa gani siya nako og kwarta. Kini si Victor. Kay ipadala ko niya siyang mama kay nasakit. Kay usahay ma-short manggod siya kay medyo maluho manggod ni siya nga pagkatao. Sa akong bahin, nakatabang nagyug ko og maayo sa akong mga ginikanan og napaayo pa ganin nako ang among balay. Og nakapalit na kog yuta dito sa Bantayan Island og gibalayan lang nako og inato lang. Half concrete, half amakan. Ang wala ko may bawi nga naa de siya uyab sa lain, si Victor, dito sa Taiwan. Ako siyang gikumpronta, pero ningon siya nga, chismis lang daw. O kauban pa gani nako ang babae sa dormitory namo, Papa Joe. Og ako yun nga giaway, pero di masad mo ang ko na babae. Kini si Victor, Papa Joe, daghan kini siya huwam nga kwarta nako. Pero wala na ako paningla, kay lagi uyab gyud mi. So may pagsalig ko niya sa kwarta. Og nakita man po nako nga nagkalisod pa sini o nagkalisod pa kini. Kay bago pa biya siya sa Taiwan. Hungihong pagani sa mga marites dito sa Taiwan, sa akong mga kauban, kining mga babae nga uyab kun o kining babae nga uyab sa kuno niya. Kay igor sad gi pangwartahan ni Victor. Pero maski og mag-away mi, tungod sa selos, dali ra mas ako maulian. Kay kini si Victor grabe ka paraygon. Ug makuha dayon niya nga akong kiliti ug lain na sad nga panagbugno sa leon ug karnero. Hangtod sa wadamaha, niabot ang time nga namabdos ko, Papa Joe. Og nahibaw-an man during sa among annual check-up sa among kumpanya. Kabalo ba mo sa kapait? Sa iyong kadlaw na nga tu pagani nga ako mga kauban, kalit lang ko nga gipukaw o gidala sa opisina o ingon ato kadali nga giingnan ko nga ma-ripat na kuno ko. Kaya ni-violate kuno ko sa rules and regulations isip migrant worker. Wa ko makauli sa dorm o diretso na ko gipapauli sa Pilipinas. Pahit kayo kong kahagi ato Basta, pag-uli na ko sa Pilipinas, nidiritso ko sa Bantayan, ug may na lang kay nakadawat ra ang ako o nakadawat ra ang akong mama o papa sa akong nadangatan. Nagmabdos ko nga puno sa problema. Wa ko'y kwarta. Akong gityatan si Victor nga bayaran ang utang kay akong gastuon sa akong pagpanganak. Pero ginagmay raman po ang iyang ihatag nako. Maski nasayod siya nga siya amahan sa akong gisabak. Hinuon, iya kong giingnan nga muuli siya, kay iya ako na kong pakaslan. Padayon ko sa kong pagsabak ato, Papa Joe, nga stress jud kayo. Kay wa ko kadawat dayon nga dito rakutob ang akong mga damgo. Wa gani ko kaprinatal ug sakto tungod sa kalisod. Kuwang na lang nga ibaligya na ako ang among balay ug yuta nga gamay. Pero ningon si mama nga ayaw. Makakita ra ka puhon o kwarta. Makita na ka og pamaagi. Sige ba og communicate si Victor atong panahon na ako, Papa Joe. Og mangayo kong tabang niya. Pero mauli na, ginagmay ra. Kay matod pa niya, muli siya para magpakasalmi. Para na'y matawag nga amahan ang akong gisabak. Niabot ang time nga nanganak ko, Papa Joe. Og sa mananabang ragani ko, nagpaanak, Papa Joe. Usa ka batang lalaki ang akong gihimugso. Pero di maklaro og asa na liwat. Kay luoy kayo ang bata. Sa paghimugso, dunay diferensya. Ngamoy nakaingon sa ko ang kagalingon nga naapektuhan siguro ni siya sa akong pagmabdos nga puno sa problema. Kuwang sa pagkaon nga puno sa sustansya. Purti na kong dauta ato.
Kinasayod ba mo? Napahimugso na ako ang akong anak nga dunay hydrocephalus. Kanaganing mo dako ang ulo kay naitubig ang ulo. Pagkabalo ni Victor nga nanganak ko, ni chat siya nako nga muanhi ko no siya sa bantayan para makakita sa bata. O magplano mi para magpakasal o sa wada maha kalit lang nga nahitunga si Victor sa amo. Murag nahesigang iya mga mata pagkita niya namo. Kay ako, purti na kong dauta. Ug ang bata, daot nga dako kayo og ulo. Wa gani siya mo duol o mugunit sa bata. Murag di siya katuo nga yaha kining anak. Tulala lang siya. Way dagang sulti. Way dagang istorya. Kalit lang nga ni hawa. Nilakaw siya. Ug kamisad, kami tanan, sud sa panimalay kay natulala. Hasta ko mga ginikanan. Kay wa masad sila makaila kung kinsa si Victor. Sa kalit lang, nahanaw si Victor sa akong kinabuhi. O ako na lang nahibawan, gikan sa kanhin ako nga mga kauban nga taod-taod na di ay nga nakauli si Victor sa Pilipinas. Meaning to say, samtang ga-chat me, naarade siya sa Pilipinas. Dugay na. Kay matud pa sa mga marites nako nga kani kauban, niuli si Victor sa Pilipinas kay nagpakasal kini sa iyang uyab sa Pilipinas. Karon, Papa Joe, maayo naman ang bata. 5 years old na siya ug ni kupus-kupus na ang gidakon sa iyang ulo. Ug aniya gihapon mi sa isla na nimuyong pobre lang gihapon. Kauban ang mga tiguang na nakong mga ginikanan. Hinoon sa laing bahin, tinabangan man gihapon ko sa akong mga igsuon nga nakahumansad o eskwela. Pero di sa dinag ko nga kurso lagi ang ilang nahuman. Tungod sad na sa akong pagtabang o pag-eskwela nila. Kabayan ni Victor, wala na di ko'y balita. Ug naunsa na siya. Wasag ko'y gusto nga mahibaw-an ngadto niya. Sakit ang iyang gihatag diri kanako ug sa ako ang anak o sa moang anak, Papa Joe. Wa siya baruganan. Wa niya ilaha ang among anak. Wa siya mangutana og naunsa og nangano. Tungod di ay kay siya di ay mismo ang nagbinuang, Papa Joe. Siguro nag-overthink lang ko, Papa Joe, sa pagkadungog nako sa istorya ni Dudes. Siguro sa akong kadespirada sa nitabo, sa akong kinabuhi, nagtuo ko nga ako si Tara. O hinaot lang sad nga di siya si Victor, nga gitaguan lang niya ang iyang bati, nga kaagi nako. Kay maayo naman siya og kahimtang. Again, Papa Joe, sa ato ang mga viewers, pasensya na sa akong suwat. Sa gikaingon ko na, dili kay ko maayo nga musuwat. Pero hinawat pa unta nga dili mao kining tawhana o wa ko intensyon nga dauton ang katong sender nato. I'm sure happy na ang life kung dili man gani siya si Victor. Pasaylua kung naingani ang dating sa akong istorya, Papa Joe. Dili ninyo ma-blame kay dili lang ako ang Tara nining kalibutan na. Daghan sang mga babay nga gihimong bati sa ilahang mga kanhi para lang mahipunta sa laing nilalang o dili mabutang sa ilaha ang blame. Hinaot pa unta nga sayop ko. Kini ang imo magtatampo, Agnes. Daghang salamat, Agnes, og I respect your letter and hopefully dili lang. Sakto mo gingon, daghang Tara ning kalibutan na. Daghang mga babae nga gi-take advantage lang, gi-take it for granted sa mga lalaki tungod silang kahuyang. And
siguro sa dugay ng panahon nga sa sige na tong istorya sa ingani nga klase nga kinabuhi, hinaut pa nga dili na ta magsige blame sa mga lalaki, sa mga babae nga nagtan-aw og naminaw diha. Siguro naon sa inyo daan nga ningon sila nga warbay pagbasol nga maguna. Actually na kini mga senders na to ang ilang mga suwat mo ni sila mga pagbasol nga naguna nga pwede ninyong i-apply sa inyong kagalingon para di mo mahisugamak sa susama nga sitwasyon puhon. Dili mo mahimong tara or babay nga mga biktima sa mga suwat nga gipadangak diri sa tuwa, sa mga lalaki nga way baruganan. Hunahunaan nyo sa makadaghan, matupad lagi nila sa tamang panahon. Matistingan rin nimo ang kamatinud-anon sa kalalaki sa panahon. O ginaot pa nga di sa ninyo ihatag dayon sad ang inyohang pagkababay sa kalalaki kung dili pa mo yung anak kaswito. Ilhayod nyo pagayo kay basin og igo rata nga palaumon. Dili kay niingon ko ta doesn't mean nga para lang na sa mga babae. Kaya naman sa mga lalaki nga palaumon lang sad. Okay? Palaumon sa ilahang mga hinigugma. Dini na lang kutubog daghang salamat og hinaut pa nagustuhan niyo ang ato ang suwat karon nga gidalit. Og again, naamon ko daghang mga suwat nga nadawat pero pulting mo bua. Murag di kabot og 5 minutes ko atong basahon. Alam mo kay kog i-detalye lang ninyo. Kay ato masanang i-edit sad para swak sa to ang time, sa to ang content sa YouTube. Daghang salamat, kini usab ang inyong ubos nga alagad, Papa Joe.